Gipatikos sa Cotabato City Government ang usa ka dili matud pa otorisado nga concert sa usa ka tulunghaan sa syudad. Ani ang report ni Just Tony Humamil. Mapabata man o matiguang, siguradong mapaindak ug mapakanta sa hit song ni Queen of Bangsamoro Pop, Shaira, nga mao ang Selos. Gani kuha kini atol sa pakigduyog ni Shaira atol sa Family Day celebration sa Cotabato City Central Pilot School sa syudad. Dagsa gayud ang mga bisita ug fans atol sa kalingawan. Doon na pa'y naghatag og bulak. Apan gibatikos kini sa lokal nga kagamhanan sa Cotabato City sanglit wala daw koordinasyon sa otoridad ang maong event. Sumala sa LGU, kinahanglang iprioridad ang kaluwasan sa publiko ug motamod sa regulasyon. Kiniaron balikayan ang mga untoward incident o dili maayong panghitabo. Padayon ang investigasyon sa otoridad labot niini. Wala pa'y pahayag ang tulunghaan ug organizer sa event. Lakip ang kampo ni Shaira kalabot niini. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.